o kalag? Alawas. Kaya inyong trabaho din makapa-impyerno ni ninyo. Bitaw, kung ang inyong digi paningkabutag buhi, ang inyong lawas, makuan din Muna ingos Kristo diri, makililisang yun ang mahitabo ninyo. Kaysa kadaghan sa inyong nadawat nga mga milagro o mga kaayuhan, sige lang yapon mong pakasa. Makalilisan. Si Kristo lahi na siyang sinultihan. Ang diri speakas ingon man, Ginoo sa ilo ami. Diri sad luwasa kami. Si Kristo nga mao gyud man luluwas, siya gi Ginoo. Ang iyan ang gisulti, makalilisan ang mahitabo ninyo. Na kamo dihang nagsigig paningkamot para laslawas, makalilisan ang mahitabo ninyo kay maimpierno mong tanan. Nya karon unsa may inyong buhaton? Trabaho mo din higmaayo para maluwas inyong kalag. Nya unsa may unang buhaton para maluwas ang kalag? Sama ni San Francisco de Assisi, sama sa mahal nga Birhen, sama ni Jesus, ang kasing-kasing limpyuhin. Mo na nga nagdebosyon taning mahal nga kasing-kasing ni Jesus, kay haron ba maliwat ta nga limpyo kitag kasing-kasing? Musta mo ron na inyong kasing-kasing diha limpyo? Why galagot diha siyang kauban? Why kasigi diha kalagot sa iyang supervisor? Why nag-ampo diha nga mayroon tag bangga kang buangan ka. Malipay mo nga present na ron ang imong kauban. Lipay. Oo na, pwede mo. Nalipay mo nga na ron imong kauban diha. Lipay. Ya tira sige suay ko no. Ipakita ko no ang imong kalipay kana asa sa imong tupad kay saan na ni maging. Ikaw sa ora dito. Nga tanawa di ba wag nilingi. Tanawa sa klaro kayo wag mo malipay sige kang ingon anong buhi pa man yan yung saan yung mata yung buang-buangan ko. Kana mao na kana wa bitan nato gisulti nya naara sa atong kasing-kasing mao nay nakahugaw sa kasing-kasing. Mas maayo pag imong isulti, mas maayo pag imong kasing imong kauban nga kapatyonon kay kon mo ba. At least ba makabantay siya nya imong napagawas ang nasa imong kasing-kasing, makalimpyo pa na siya. Kaysa kana bang imo lang ilong-loob bitaw nya nigduol sa imong supervisor sa imong head kanimo kana, yes ma'am, yes sir. Mo mo yes ma'am, iglak ka. Bombon ako truko. Dinis imong trabaho, mo na imong batasan, aw impiernohonon kay. So una ha, limpyuhin gid ang kasing-kasing. Butangi gid diha gugma, butangi na diha og kaning sana pailog, butangi na siya diha og kanini ang pagka manggihatagon, pagka mainantuson, kana ba mo na gitawag purity of heart. Ang sunod nga gi-practice ni St. Francis, gi-practice ni Jesus, gi-practice po ni sa mahal nga Birhen, ang kanang gitawag og kakabos. Trabaho mong maayo dinhi aron mahimo mong kabos. Wa mo kasabot. Kakabos kuno sa nakakabos. Naay kwarta o wa? O mao na, trabaho mong maayo aron wa mo'y kwarta. Ano sa una nimo paghimo? Una, kani yun, mindset. Unsa may imong mindset, unsa may naa sa imong unahuna, mo trabaho ko tungod kay nahigugma ko sa akong trabaho o sa akong kompaniyang gitrabahoan, dili tungod sa sweldo. O kana. Sweldohan ko sa dili, di na importante. Ang importante ang mo trabaho ko. Aga na, muna ibutang, malangit kag ditso. Pero magpunay kag kwenta sa imong sweldo. Labi na gid sa imong mga overtime, kwintahon ginani mo bayo. Nya dili ihatag dai kag pamalikas aka na. Ditso jud ka sa impierno ana. Kay karon unsa may inyong gihigugma ron dinhi sa inyong pagtrabaho? Ang trabaho o ang sweldo? Kadang nahigugma sa sweldo, impierno na. Lagi. Ang nindot yun, higugmahay mong trabaho. Dili ka sweldohan, lakaw. Haron mo abot ka din, hiluspad na kay kagnaw. O pakaykaon, kapoy pag yun. Pero malipayon ang naon. Musta man ka dong? Isa, kano ba? Report ko. Isa, ang luspad man kayo. O kaykaon. Ano mo kaykaon dong? May sweldo. Okay lang na mo, basta katrabaho lang ta.
Ninduta ka, no? Siya ro, dili ni mo hilak ni niya sa tubangan. Makadungog ni mo, ana. Nanilakaw kagikan dito sa tabla, padung din Aron lang ka mo trabaho. Nyawa kay kaon. Sos, gikan ko ka dito galas 4 kadlaw. Aron lang maabot ka din Nyaway kaon. Kay way sweldo. Nya malipayon kay ni trabaho. Kana, malangit yung kana. Kay kahapon, patay man yun ka. Nga, ikamatay na ni mo, litso kas langit. Huwag mo na gibuhat nila ni St. Francis of Assisi. Nagtrabaho sila, dili tungod sa kwarta, kundi haron ang ilang makita, ilang ibahin sa ilang mga kauban nga nanginahanglan. Nagpakilimos si San Francis sa iyang pagkadato nga porti niyang datua, gibiyaan niya tanan, nagpakilimos siya para itabang sa iyang kauban nga mga makililimos. Kay para niya, way lain nga makatabang sa mga makililimos, gawas sa usarasad ka makililimos. Nya kinsa man ang makililimos nga mutabang nila, siya nga dato kaayo mibiya sa iyang bahandi aron magpakilimos. Nya moingon ta, ngano man iya na lang itong gamiton ang iyang porting dako ang kwarta. Di ba? Ngano wa man to niya gamitan para ihatag ngadto sa mga makililimos? Unsa may tubag? Ikamatay ni nga pangutan na St. Francis. Nanganom di ka ito nalay imong gibudget. Di ba? Purti ko nilang natua. Usagod sila sa mga idilaging tao, silang katilingban sa una. Niya nga nung iyang itong gibiyahan. Dili pa Sulo mo nun siyang sako hinoon. Dunay sud ang iyang kasing-kasing. O kung sa may sud siyang kasing-kasing, ingon siya, gusto ko nga mosinati ni anang gilansang sa krus. Gusto ko nga matilawan ko ng iyang kinabuhi. Gusto ko nga malansang sa ko sa krus. Di siya gusto ka ng automatic ba nga kwarta ka ng sayon ba nga pagtabang sa isig katao. Gusto siya sama ni Kristo mamiluwas nato pinaagi sa paglisod-lisod. Gamhanan gud ni kayo naagod niya tanang bahandi usalan ka anas iyang kamot luwas na tayo ngano man na niya gamita anong niagi magin si ana nga kulatahon pa kagikas alas 12 gabi hangtod na gyud sa alas 12 udto mo pilit na ka sa cross imong lawas puno nas bunog og samad hangtod nga ristiil anong niagi pa man si ana nga perti man niyang kagamhanan wa may imposible para niya. O mauna ang misteryo nga gustong tilawan ni St. Francis of Assisi. Gitilawan po na ni San Roque, gitilawan sa na ni Mother Teresa of Calcutta, gitilawan sa na sa tanang mga santos na itong isaka sa altar, St. Ignatius of Loyola, St. Vincent de Paul, St. Vincent Ferrer, San Agustin o guman pa. Kana, dili na to ang pag-ingon nga, ang imo na yung kwarta, hindi siya, hindi na. Nakatilaw naman ko anak, kani mo iwa na ko matilaw ang cross. Amo na karon ka mo trabaho mo, aron makatilaw mo anak. Anak, mo na kasabaan na ikas imong head, kaya nasayop ka, ina din, salamat Lord, nakatilaw na yun ko. Anak, nganlan ka ni kagbogo, nganlan ka gahigo, nganlan ka kung sa diha nga sakit-sakit, pasalamat dayon. Salamat Lord, inaotong tang mayawaan pagit ni siya. Aron nga makatilaw pag yung kong daghang kasakit, no? Inana ba? Kana bang bisag kung sa imong buhaton na lang kung kay sayop niya makita, kana pasalamat anang tawhana. Ana na din ulingi lang kanya kay ba pero ayaw na ron kalagot niya pasalamat na kay nakatilaw na ka sa pag-antos. Kaya ang tinuod yun na makaluwas, mauman ang atong pagdawat sa pag-antos. Muna yung Kristo, take up your cross and follow me. Ug mo na makalimpios kasing-kasing, mo sa na ang makaluwas, ug makahatag na tong tinuod nga kalipay ug kalinaw. Kana bitang andam na ta mag-antos o mamatay aron sa pag-alagad sa uban. Ganiha bitaw, naliit man kog abot no. Nga nag-antos naman mo ato. Kay naliit kog abot. Karon nitaas pa jud akong humili nas nag-antos pa mo di sa ato pa maluwas na mo ron igumas misa di ba ako malingog diya naglagot mo na ako impyerno mo sige manindog na ta